Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manao sa kanin. Mga igsoon, ining atong Domingo karon gitawag ni Domingo sa Pentecostes. Ang Domingo kini kanus-a mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles kuyog sa mahal nga Birhen Maria. Mga 50 kaadlaw or 50 kaadlaw human si Kristo mikayab ngadto sa human siya nabanhaw. Napo kaadlaw human siya mikayab ngadto sa langit. Nagampo sila sud sa siyam kaadlaw unya pag ikanapo kaadlaw mikunsad ang Espiritu Santo ug mauna ni ang gitawag og birthday sa atong simbahan. So happy birthday ninyong tanan. Pila na may edad sa simbahan karon. So good atong unang Pentecostes. Kamo na lay kwenta na kapoy kay kwenta no. Dali ra nang kwentahon. So ang atong iampo unas tanan mao ang kalinaw sa tibok kalibutan nga magkasinabtanay ang tanang mga tao dili naman nag-away. Salamat sa tas Ginoo gahapon nga maayo ang panahon nga ang dakong kalihukan sa atong lungsod ug sa atong parokya ni San Fernando El Rey nagmalampuson. Nya karon sa adlaw do na pud tay kalihukan dinhi ang atong culmination sa Flores de Mayo labi na karong sugod alas 5 sa hapon or tibok gabi nga unta magmaayo sad ang panahon ug magmalampuson kining atong gihimo karon nga culmination sa Flores de Mayo ug ang atong pagbuhat sa Santa Cruzan. Atong iampo usab labaw tanan ang atong mga kaigsuonan nga nakighiusa nato pinaagis pagtabang nga magmalampuson ang atong mga proyekto, ang atong mga benefactors and donors nga siging pamalit sa atong mga slots alang sa kalampusan sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala.
Pagiluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios, ihatag sa tibuok kalibutan ang mga gasa sa Espiritu Santo. Padayuna pagbubo karon sa mga kasing-kasing sa mga nagtuo kanimo kadtong mga gasa nga imong gihatag sa pagsugod pagwali sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may dahunog gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misulti sa nagalaing-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Sa Jerusalem may mga Hudeyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagalaing-laing nasod sa kalibutan. Sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha, nanugok sila ug labihan nilang katingala kay ang tagsa-tagsa ka magtutuo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati. Busa sa dakong kahibulong miingon sila, dili ba taga Galilea man kining mga tawhana? Nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan?
Dinhi kanato may mga taga Partia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Punto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto, ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cyrene, ang uban kanato taga Roma nga mga Hudeyo ug mga dili Hudeyo nga nakabig sa tinhuan sa mga Hudeyo, ug may mga pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia, apan bisan paniini kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang nawong sayuta. Dayga ang Ginoo kalagko, o Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat, o Ginoo, puno ang yuta sa imong mga binuhat. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, kun imong kuhaon ang ilang ginhawa. Mga matay sila ug mobalik ngadto sa abog. Sa imong pagpadala sa imong Espiritu, magama sila ug mabag-o nimo ang nawong sayuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, ug malipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapay muuton ta kaniya ang akong isugilon. Malipay ako diha sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong Espiritu, ug bag-uha ang nawong sayuta. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kinahanglan hibaluan ninyo
nga ang tao nga gimanduan sa Espiritu sa Dios dili makatunglo kang Hesus, ug walay makasugid nga si Hesus mao ang Ginoo, gawas kun manduan siya sa Espiritu Santo. May nagkalain-laing mga hiyas nga espirituhanon, apan maurang espirituha ang naghatag niini. May nagkalain-laing paagi sa pag-alagad, apan maurang Ginooha ang gialagaran. May nagkalain-laing katakos sa pag-alagad, apan usara ka Dios ang naghatag og katakos sa tagsa-tagsa alang sa tanang pag-alagad. Ang matag usa gihatagan og pipila ka ilhanan sa presensya sa Espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas nga may daghang bahin, apan usara ka lawas bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi kitang tanan, mga Hudeo ug mga dili Hudeo, mga ulipon ug mga dili ulipon, gibunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa mao gihapong espiritu ug gipainom kitang tanan sa usa ka espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sekwensya. Umari ka, o Espiritu Santo, ug ibanwag ang langit ng silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabos, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag. Ikaw mao ang maglilipay ng labing hingpit sa kalanong tamis, binating dinapit, pahulayanan ka dinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanan tiglipay. Ubala ang kahayag, tubaga ang kasing-kasing sa imong katawhan nga kanimo nagatuo. Kun ang tao wala sa imong grasya, kawadaan siya kaputli, mawala siya nada. Hugasi ang mahugaw, ang ugabis-bisi, ug unya ang tanang nasamdan tambali, ang nahisalaag tultuli, ang matig-a humuka, ug ang mabugnaw nga kalag inita. Ihatag sa nagatuo kanimo ang imong pito kagasa nga sagrado. Gantihi sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Igasa nila ang langitong kabulahanan nga nagalungtad hangtod gayud sa kahangturan. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkagabi na niadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Unya mitungha si Hesus sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Hesus miingon kanila pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini og unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo.
Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gikan sa Christmas hangtod sa Kwaresma, muending ta sa Pentecostes, anhi nato dinhi makita nga sakto gyud ang doktrina sa simbahang Katoliko nga usa ka Dios, tulo ka personas. Ang Espiritu sa Dios ni kunsad tungod kay gipadala ni Kristo. Nya si Kristo mikunsad sa dinhi sa yuta tungod kay gipadala sa Amahan. Nya ang Amahan maoy nagpakita sa katawhan sukad pa pagsugod niadtong panahon ni Moises og nagpaila nga siya maoy nagbuhat sa tanan. So nagkahiusa na ning tulo ka personas. Usara sila pero tulo ka main functions. Ang Amahan ang nagbuhat, creator, ang Anak ang manluluwas, the Savior, o ang Espiritu Santo maoy magbalaan nato, sanctifier. Kanus aman ta mabalaan kung maliwat ta ni Kristo. Matod pa ni Kristo sa Ebanghelyo, ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako kamo usab ako sad mong ipadala. Nya kinsa tong mosunod sa iyang mando mahimong balaan. Nilingi ay mong tupad. Namusta man karon balaan na ka. Ang wa mulingi mga sadan. Kanus aman ta mabalaan basta magsigitag sunod sa isulti sa ilamdag sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo sanctifier man ni siya, tigbalaan. Mao na nga kun mosunod ta niya, di gid ta masudlag yawa. Espiritu Santo, naras pong santo, mahimo gid tang santos. Nakaron unsa may isulti sa Espiritu Santo nato? By the way, unsaon man nato aron ang Espiritu Santo mosulod nato? Kibaw mo? Wasan mo kibaw? Imo gina siyang sangpiton. Naa naman siya nato, pero imo gid siyang sangpiton. Imo siyang ingnon, Holy Spirit, come. Sa ti atong tubag sa Salmo, ang imong espiritu og bag-uha ang naong sayuta. Ginoo, espiritu, ingnon nimo siya, kunsari ko og bag-uhang akong naong. Hawa, di ba? Ang imong naong, mausab day na. Ayaw pag adtos parlor aron bag-uhon imong naong. Espiritu Santo mo isang pita. Ginoo, kunsari ko, balaang espiritu, giyahi ko, og bag-uha ang naong nako. Ilingi ang naong sa imong tupad. Ing na, pangutan na siya, ing na, tanaw ni mo sa kong naong, bago o daan. Hindi na. Kung magtanaw kag daan, unsay imong bation, malipay ka o dili? O, kanang daan na kaignaw? O, ilisa ni mo, ilisi na, kadaan na ba na? Puol kayo na tanan. Ang naong yun nga bag-o, mao gyud makalipay na to. Mo bitanang magbag-o jud kag pintal, at least imong balay, tukod kag bag-ong balay, palit kag bag-ong sapatos, bag-ong sinina. Kag sige na balik-balik, hasta cellphone gani karon dali kay mabag-o. Nga naman, og mudaan na god, wa na ilami. Wa na yun. Mo na bag-o yun.
Pero kinsa may mo bag-o na to? Ang Espiritu Santo. Unsa may una niyang bag-ohon? Ang atong kasing-kasing. Kana bang inigmata nimo ikabuntag bag-ong gugma ang imong ihatag sa imong bana o sa imong asawa? Dili katong daang gugma, bag-o. Nindot, ano? Kinsa din yung mga banaha nga siging hatag o bag-ong gugma sa ilang asawa. Taas ang kamot. Naiusan ni isa. Ang uban, wa kasabot. Unsa mo ng bag-ong gugma? Katubang hunahuna atong bag-o pa mong nagkauyab. Unsa may imong tinanawan sa imong bana o sa imong asawa nga kanhi uyab nimo, kadto mo'y ibalik. Kadto bang tinanawan nga murag mulapos sa gisulob. mudot sa kinailatman. Kabantay mo ana, kanang tinutukan ba nga sana killer look ba? Kanang makapatay bang tinanawan? Tutok ba? Tutok, focus. Mao man ang tinanawan sa mga manag-uyab. Kasuway man ko ana. Karon di ko mo kumpiyansa og nay mo tutok na akong madre na ko kanay patay ko ani. Kay mabasla na tog tutok na mag daot gyud. Mao na bag-ong gugma. Hangyoa ang Espiritu Santo. Tinuod daan na kay nagnaong imong asawa, daan na kay nagnaong ang imong bana. Gani og imo nang tan-awon sa mata nga tawhanon, luod na. Pero hangyo ang Espiritu Santo, bag-uha ang akong naong asos. Musude na sa imong kasing-kasing ang gugma. Mura dayon kag magpanikad, no? Murag nindot kayong gakso, nindot kayong istoryahon, nindot kayong duolon. Pero dili ganin mo sangpito ng Espiritu Santo, ang espiritu sa demonyo mo'y musod nimo. Ngayon sa may ihatag sa espiritu sa demonyo, gubo niya ang imong relasyon ni anang maong tao. Gubon. No? Mag-adam yung kawa na lami. Lami kayong singhagan, lami kayong yawyawan, lami kayong balikason, kay gisudla naman kag espiritus demonyo. Hana. Kumusta marong inyong panimalay? Kinsa dinhing mga ginikanana nga sud aning niaging simana, gikan atong niaging Domingo hangtod gahapon, wa gyud masuko, wa gyud kap yaw-yaw sa ilang mga anak or sakop sa balay. Taas ang kamot. Ha? Wa gid ay sige, tagaan ta mo bagong assignment ha. Gikan karong Domingo ha, hangtod sa Sabado nga moabot, ay gid mo kasuko, ayaw yaw-yaw, ayaw gyud pamalikas. Nya hangyo agyud ang Espiritu Santo, pugni ang akong bakba Espiritu Santo, kontrola ang akong kasing-kasing, hayagi ang akong hunahuna nga maghatag ta kog maayong mga pulong, maayong naong nining akong sakop sa panimalay. Sige ha, kay ako sa nang buhaton moingon sa ko, maghatag ta kog maayong naong alang nining mga sakristan, alang nining akong mga staff sa kumbinto nga maigking inikabati sa akong tingog, no? Maigking ana na siya nya og mao na atong hangyoon, ihatag dayon sa Espiritu Santo ang gahom. Mao na sa unang pagbasa, nawagtang ang kahadlok nila. Ikaduha, nagkasinabot sila, ang ilang mga pulong magkasinabot na. Nya nahimo dayon ang dako nga simbahan nga matod pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ang lawas ni Kristo nga dunay daghang bahin, usara ka lawas, usara ka espiritu ang naglihok. Imagine ko no, kung duha pa kabuk imong utok, ang imo bang una-una ba duha ka buok, ang usa ka hunahuna moingon aristo o lakaw, nya ang imong usa ka hunahuna ariswa lakaw. Unsa kay bation sa imong tiil, no? Moingon ting imong tiil, pag sure day asa man gyud. Pero kay usara man ta ka hunahuna, usara ka sulti, ang tibok lawas mosunod. Nya unsa may mahitabo di ay
kung naa na nato ang Espiritu Santo, mabag-o ang atong kinabuhi, ma-promote gining gitawag natog oneness or unity, ang pagkahiusa sa tibuok katawhan. Mao bitaw dinhi sa atong parokya mga igsoon, naa gining atong baligyag slots. Mao ni ang unang pamaagi aron mo makakita nga gilamdagan ba mo sa Espiritu Santo or wala. Katong gilamdagan sa Espiritu Santo, madasigon kay mo palit og slots. Katong wa lamdagi, maggumbol kada kabating, nasad slot, nasad. Mailan man ako dire, kanang ina ko, nanatay slots. Ang katong gilamdagan sa Espiritu Santo, mukatawa, maana, murag mo ana pa gani, mukatawa. Ang katong uban mo, ana, muawap ang na. Na siya. So, tibuok kalibutan. Siya may nagkontrol sa tanan, gahom man ni siya ang Espiritu Santo, tudluan taniyas kamatuoran, idiscovery ang kamatuoran. Unsa may na-discovery ros kalibutan nga kamatuoran, nga di kinahanglang butangag wire ang kanabang makigstorya ka ba? Sa una, singgitan man to nimo, sabi mahimo ra to tawagon to nimo tuas layo basta naalay wire. Karon na-discover nga wa di ay wire, pwede na di ay ta maka istorya. Awa di ba karon ana di mga cellphone mo no. Unya salamat sad sa mga nalamdagan sa Espiritu Santo, nakadiskubre, naghimo silag mga networks nga atong gitawag na karog social media networks. Nya usa niini kaning pinaka number 1 tingali ni kaning sana Facebook, YouTube, Google, Instagram. Kana bang usa lang nimo ka-click, mag-abot na mo. Tanawa unsa ang Espiritu Santo, pero ay pagkumpiyansa kay kundi ta mangayo sa Espiritu Santo og lamdag, magamit sad ni siya sa yawan-on nga mga buhat. Magkahiusa sa tapagbuhat og yawan-on. Nindot kaayo kay dinis atong parokya, naa natay mga nakighiusa nato nga gitawag natog mga online parishioners. Gawas ninyo nga mga territorial parishioners, naa tay mga online parishioners. Nga tungod ani nila mga online nga nagsigig sunod nato, magsigig like, magsigig subscribe, maminaw gyud misa, nya tiwason gid nilag paminaw, hastang mga advertisements ilang dawaton ila ra gyud nang ialaw, kay nahibaw sila nga kining YouTube, labi na kining YouTube platform nato or channel, generous ni sila, mo share ni sila sa ilang income. Tagaan ta nila ba? Muna last month nakadawat ta og share nga 151,000. Di ba? Nindot ana. Kaya na, kada ni mo paminaw, karon pa man sa kukaybaw, kada ni mo paminaw, kada ni mo tanaw, view, nga mo like ka, mo share, mo subscribe, nga ang mga advertisement imong ialaw, kanang maong channel nga imong gitanaw, tagaan nag-share. Nga karon sa atong YouTube channel, nakadawat sa atong plaque, wa man ako madali, sige lang, nahatag naman to atong Bernis, na niabot na tag mga 100 plus thousand na subscribers. So 150 na ta ka subscribers. Awa po mahibaw. Nya kung gusto mong makighiusa nato unya mo tabang aron nga ang kini man go katong 151,000 nga income nato, share nato diha sa social media, ato nang i-automatic og butang sa atong charitable fund. Kay mag-average man tag 500,000 pesos sa atong mga charitable expenses kada buwan dinhi sa atong parokya. Apil na natanan, tabang ana mga patay, nangamatay, kana mga na-ospital, eskwela, mga way bugas, way balay, tabang ana nila,
apil na sa atong mga kapilya, mga parokya, nga mangayo nato dinhi sa Dughinabang tungod kay mas lisod pa sila nato ato sang tabangan mo average kinag 500,000 kada buwan. Yan na natay 150 nga nadawat sa YouTube, pila na lang? 350 na lay kuwang. Karong sunod buwan atong padakuon unsaon man, sige lang gid mo view, like, share, subscribe sa atong channel. Nga unsa man ni atong channel official kay gipang vlog man so ni sa daghang mga vloggers. Ang atong official Padresiano Ubod. Aka na, mao na siya. Aka na di 149 pa na. Nya kana inyong tan-aon. Nya human tanawa ang subscriber og 150 subscribers mao na. Nya unsay content diha inyo nang i-view, inyo nang i-like, inyo ra na siyang pasagdan. Sa kada ninyo view ana, makakuha mo, makadahatag mo o makashare ang YouTube nato og labing minus 1 peso. Nya kung kada adlaw mo hatag ka na, muhimo ka na 1 peso. Nya moabot ang atong viewers o mga butang nato mga 500,000 kada adlaw, 1 peso, pila ang adlaw? Adi mo ka mo kwenta? Kung ka o ang 500,000 tibo kalibutan ba mo tanaw nya mo view mo like mo tanan 1 peso pila ang kada adlaw? Pila ang 30 ka adlaw? Ay la mo kwenta diya. Nya mao na siya ang atong i-share ngadto sa katawhan nga nanginahanglan. Ma-imagine ninyo unsa kadako ang matabang kun baghiusa ta. Nya daghan patag masharean sa pulong sa Ginoo. Dili lang kanang mga laway, mga violence ang atong ipakita kung dili pulong sa Ginoo. Enlightenment sa mga tao nga nangitngitan. Pulong nga makapawa sa stress, makapawa sa confusion, makapawa sa atong mga sala. Atong i-share niya at the same time na atay material reward, di na nato gamiton para sa pagpadato sa atong kaugalingon, ipaambit yapon na nato sa tanan. Nya kada buwan sugod karon og natay madawat, ako nang i-announce niya ang ato sa mga charitable expenses i-highlight po na nato kada buwan. Karon di na ako ma-highlight, next week siguro ako nang masulti ninyo pilay atong expenses sa charity nya unsay pinaka dako nga portion sa atong charitable fund nga na-spend. Ato ning buhaton aron nga makakita ta giun sa paglihok sa Espiritu Santo aron mo lambo ang atong simbahan og mohimong balaan ang atong kinabuhi. Ang Espiritu Santo ra gina-guide ani. Sige lingi ang imong tupad. Og nagduka kablita. Ing na sugod karon kada adlaw mo view na kita ha. Mo tan-aw na kita sa YouTube ni Padresiano Ubod kay ang atong pag-view nagtabang sa simbahan, nagtabang sa atong pag-promote og kahiusa. Manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta. O kang Hesukristo, yang anak na bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa dalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa suko ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong adlaw na banhaw, minsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala,
sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios aron ang iyang espiritu mahimong buhi dinhi kanato ug sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong simbahan. Busa mapaubsanon kitang moingon, Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu, nga ang simbahan magmaisugong musunod sa paggiya sa Espiritu Santo, samtang sundo niya ang mga timailhan sa atong kapanahunan karon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang Espiritu ni Kristo mudula ngadto sa kahiusahan kanilang tanan, nga mihingalan sa ilang kaugalingon nga mga Kristohanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang Espiritu Santo maghiusa sa tanang kanasuran sa kalibutan, diha sa panaghigalaay ug sa matinud-anong pagtinabangay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga wala na magbansay sa ilang Kristohanong pagtuo, mulamdag unta sa ilang hunahuna, ug mudasig sa ilang kabubuton ang mabag-ohong espiritu, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga sa atong kaugalingon, magkahiusa unta ang atong kasing-kasing ug atong kalag, nga mamati sa espiritu nga nakigsulti kanato ug sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Ginoong Dios, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpadala sa Espiritu Santo. Ihatag ang among panginahanglan ug lig-una kami sa among pagsubay sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong kamot, alang sa pagkaypagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga ang Espiritu Santo sumala sa saad sa imong anak, magdugang unta pagtudlo kanamo bahin sa misteryo niining sakripisyo ug magpadayag kanamo sa tanang kamatuoran. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magaday kami kanimo sa dugang kasadya. Kay karong adlaw gihatag mo ang Espiritu Santo kanila nga gipili mo nga imong mga anak nga sinagop pinaagi sa pagpakigambit nila sa kinabuhi sa imong bugtong anak ug sa ingon imong gihingpit ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Niining adlaw sa pagsugod sa nahimugso nga simbahan, gipadayag sa imong espiritu ngadto sa tanang katawhan ang usa og matuod nga Dios ug gihimo niya nga gikan sa daghang pinulungan sa mga tao mahiusa ang tingog sa pag-ila sa usa lamang kapagtuo ug busa taliwala niining kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagasadya ang tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kabi sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw sa imong simbahan sa mga gasa sa langit. Bantay ang grasya nga imong gihatag, magtubuon ta kanamo magtubuon ta kanunay dinhi kanamo ang gasa sa Espiritu Santo ug magdugang pagpulos ang santos nga kalawat alang sa among kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kahiusa, divine unity. Unya mahitabo ra ni kung kanunay tang musunod sa Espiritu Santo, pinaagi sa pagsangpit niya kanunay og paghangyo nga giyahan ang atong hunahuna o kasing-kasing unsaon pagpuyo, pagbuhat, matag adlaw. Salamat sa gigiyahan sa Espiritu Santo o nakighiusa nato dinhi pinaagi sa pag-alagad ang atong mga pimag dihas gawas or Parish Marshals Assistance Group, ang atong mga Eucharistic Lay Ministers, nga mo'y atong frontliners, ang atong mga usherates, ang atong mga love offering assistants, ang atong mga sacristans, Knights of the Altars nga nag-serve karon, ang atong mga IT, ang SOCOM, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga parish personnel nga nagsigig alagad nato dinhi, ang ato sang mga kaigsuonan nga nihimo karon sa formal offerings katong nihatod sa ilang mga gasa nga nipadong sa altar, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Edwin o Mrs. Hermisa Gumandoy and family. Masipang pakpak kanilang tanan sa pagpasalamat. Salamat kayo. Update sa atong nahalin nga mga slots. Ang atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG para sa pag-construct sa atong kumbento na maligya tag 76,000 slots na tag 500 per slot. Ang halin nato as of yesterday niabot na og 21,069 slots. Pakpakan nato ang namalit niini. Aduna pay available na 54,931 slots. Sa inyong paminaw, mahurot pa kani? Tutok naman lang mo. O giyahan kita sa Espiritu Santo, ahurot dayon Tag 500 ragod ni per slot. Palit lang og slot kada simana, tag sa ka slot. Sunod simana, wa na. Hurot na 150 go 2,000 atong subscriber. Mo palit tag sa ka slot. Nya 54,000 ragod ni ang atong kuwang. Wa na, sobra pa. Pero wa palang giyahi sa Espiritu Santo tingali ang tanan. So atong tanawon ang update sa atong gitukod nga kumbento as of this week. Nausab din na siya gamay ato niya tong i-post ang katong bag-ong kausaban sa architectural design. Nakabuhos na ta the other week. Karong si Manaha at nagpadaga na ta pa doon sa 3rd floor, manamang 2nd floor. Siya sa basement, ground floor, doon sa 2nd floor. Muna na yung sitwasyon.
Salamat kayo atong pakpakan ang atong contractors. Sa sunod simana maghimo lang niya tag monitoring sa atong nisulod o nigawas nga mga gasto para sa project. Niya maghimo sa tag monitoring sa atong nisulod o nigawas nga gasto para sa atong charitable fund. Kaya mo man itong main dinhi nga kana ganing gigastuhan sa inyong mga donations. Nya kanang atong mga kolekta tanan dire ato ng operating expenses mo ini address na sa atong operating expenses. Sagdi lang mahuman ra lagi ning kinabuhi natong mga matay na ta. So ang update sad sa atong special slot nga MMPP, ang Mother Mary's Protective Power na 10,000 slots atong gibaligya para sa ato karong Flores de Mayo ang Santa Cruzan nga culmination karong adlaw. Nya kutob ra sad ni karong adlaw atong pamaligya tag 100 pesos per slot. Ang atong gibaligya 10,000 slots, ang atong halin as of yesterday niabot na og 9,780 slots. Pakpak. So 220 slots na lang nahibilin. Last day na lang karon. Og inyo ning paliton, mamalit pa mong wa pa kapalit, mosobra gid tingali ni. Mas maayo sag mosobra kay among kwenta-kwenta gahapon mura magmosobra ang atong expenses sa 1 million, murag doldool 1.3 ang mahitabo. Pero sige lang, tulan ng dawaton basi paday mosobra sa dining inyong paliton nga slots. So palita lang yapon ni karon ha. Huigo mo pamalit karon kay para ma-address ang atong murag naay gamayng kuan mosobra, ma-deficit sa atong budget nga 1 million. Pero sige lang, makitaan ra gyapon na nato ang i-gasto ana. So salamat kaayo sa makausap pa masipang pakpak sa tanang namalit og slots. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Nalimot ko pahibalo. Wala tay misa sa alas 7 sa gabi karon, alas 5 ra sa hapon mao na ang atong culmination sa Flores de Mayo ug atong Santa Cruzan. Nya human sa alas 5 na atay motorcade, grand motorcade nga atong ikuyog ang atong mga sagalas nga moapil sa atong contest karong kuana kaning adlaw. Salamat.